Typeline are the innermost ridges that bound the pattern area. These ridges run Hello mga kakognizants, welcome back to my channel, and for today's video I am going to discuss about pattern area and typelines in the study of fingerprint. But before I will proceed to the discussion proper, of course ato sang i-shout out sa tanan ng mga criminal students and to those who are subscribing and supporting this channel. So, happy learning to all of us. So, and also to Eunice Amora from Ubay, Bohol, a criminal student. And to Jubilito Tapdasan, a criminal student as well. O si Fubi Charis Libardo. So, happy learning and kindly support also her channel. So, with that, let us proceed to our discussion proper about pattern area and typelines. Now, what is a typelines? The typeline are the innermost ridges that bound the pattern area. These ridges run parallel, then diverge or separate and surround or tend to surround the pattern area. So, there is an illustration nga inyong makita. So, akong ibutangan siya og A and B. Kanang gibaga diha nga reads, kanang reads A and reads B, mo na siya gitawag na to nga typelines. Kung imong makita diha is that ridges is nag-separate siya and tends to surround the pattern area. Kana makita nimo diha nga pattern area nga gipasabot is that mao na ang kini siyang naay mga ridges nga naasulod sa imuhang typelines. Kung ingon sa kag typelines, meaning ingon matag innermost ridges, so meaning mao nay pinakasulod nimo nga ridges nga naglipot or nagtuyok or mura siya motuyok sa imuhang pattern area. Ang pattern area nimo kung imong makita na diha gitawag na to nga loop ni siya kung maabot na to sa classification of fingerprint. So ang kanang naa sa gawas sa imuhang loop nga pattern is mo na siya gitawag na to nga typelines. Typelines na siya. So importante sad nga atong mahibaw-an kung unsa ang bifurcation ug unsa ang divergence para sa pagdetermine nato sa gitawag nato nga typelines. Now let us determine kung unsa ang gitawag nga bifurcation. A bifurcation is the forking or dividing of one line into two or more branches. So kung inyong makita sa illustration, nagporma siya og sanga. Nagporma siya og sanga. Meaning usa siya ka ridge. Usa siya ka ridge sa pagsugod niya. But pag abot sa unahan is buwag siya, ni form siya og two or more branches para ma-consider nimo as bifurcation. So para dali mahinumduman, inisod sa unahon na kung mayon og bifurcation is the word forking or dividing. Nga mura siya og ning porma og sanga or ning divide siya from one ridge ning himo siya og two ridges or two or more branches para mahimo siya nimo nga bifurcation. And it is very important nga imuha nang ma-determine kung unsa na siya nga klase nga ridges nga naman aron sa yun sa pag-determine nimo nga pwede ba na siya nimong gamiton as typelines. Nga naman kay importante sad nimo ma-determine ang typelines para maka-determine ka sa imong sakto nga delta. Nganong importante mo sa i-determine nimo ang sakto nga delta kay para ini grids counting nimo is dili ka masipyat. Dili ka masipyat ini grids counting nimo. So mo na purpose nga atong ila-ilahon kung unsay mga pangan sa mga features of the fingerprint
classification. Now, let us proceed to divergence. Unsa na siyang divergence? Kung mayong kang divergence, it is the spreading apart of two lines which have been running parallel or nearly parallel. Kung yung makita ganiha sa ato ang example on the first definition of typelines, divergence to siya. Spreading siya apart of two lines which have been running parallel. So, divergence to siya nga example. Unlike sa gitawag na itong bifurcation is nag-start siya og single reads. Single read siya, but pag-abot dito sa, say for example, at the precise moment sa pag-running sa iyang ridges is ning buwag siya, ning himo siya og nag-forking siya or ni-divide siya into two or more branches. Mo na siya ang bifurcation. But on the case of divergence, duha siya daan ka mga ridges nga nagdagan parallel nga mo, say for example, mo surround or tend to surround the pattern area. Mo na gitawag nga divergence. Mo sa susunod na divergence, duha ka mga ridges nga nagdagan parallel. Kung mingon ka og bifurcation, usa ka ridge. But pag abot sa unahan, ning buwag siya, mo na bifurcation. Now let us proceed to typelines. Sa mga klase nga typelines nga imuhang masugatan. So typelines are not always two continuous ridges. Two continuous ridges, pareha sa ako ang example ganiha. Nga, kini siya sa first na to nga definition. Kung inyong makita anhi, wala siya maputol. Continuous siya. Continuous siya nga klase nga typelines. Now, arita diri sa typelines nga makaingon ka nga dili continuous. They are more often found to be broken. Putol-putol siya nga klase nga ridges. So when there is a definite break in the typeline, the ridge immediately outside of it is considered as its continuation. So kung anong tanawon sa illustration, A and B, kung imong makita, is putol siya. Dili siya continuous. Unlike sa first nako nga gihatag nga example sa typelines nga continuous siya and nag-surround siya sa pattern area. Now, diri sa illustration is putol siya. Remember putol siya nga ridges. But based on the definition ni ana siya kung pananglitan putol ang imuhang ridges, ang imong i-considered as ang iyang outside ridges para imo siyang i-considered as the continuation of your typelines. So as shown in the illustration, gibaga na siya or gi-highlight nako ang kining mga ridges nga naa outside. Outside gikan sa imuhang divergence nga A and B. So divergence nga ridges A and B, kung imong makita na siya outside ridges, sa iyang outside ridges mao na siya atong i-consider as a continuation. Therefore, kung madeterminar na nato nga mao na ato ang typelines, din sayo na lang pag-determine sa atong delta and of course sa pag-determinar sa ato ang pattern area, either it is a loop or a whirl. Now, let us proceed. Typelines sometime may be short, therefore imuhang mag-exercise ka ani og care, extraordinary care aron dili ka mahisalaag sa pag-determine sa imong delta. As shown in the illustration is putol siya but gi-considered siya as your typelines para sa pag-determine sa imong delta, para inig ridge counting nimo from delta to the core is dili masipyat ang imuhang pag-ihap. Now, according to the narrow meaning of the words in fingerprint parlance, a single ridge may bifurcate, but it may not be said to diverge. Therefore, with one exception, the two forks of a bifurcation may never constitute typelines. The exception is when the forks run parallel after bifurcating and then diverge. In such case, the two forks become the two innermost ridges required by the definition. First illustration ta. Kung imo ang makita kining naay gitawag na to nga delta. Kung inyo ang makita, bifurcation siya. And then before siya moabot diri sa tunga-tunga sa imuhang delta,
is nag-diverge na siya. Ha? Nag-diverge na siya, nagbuwag na. Ha? Nagbuwag na ang imuhang say for example ang imuhang bifurcation. Nibuwag na siya. Ni-form na siya into two ridges. So in that case, pwede na siya nimong gamiton as an exception. Pwede siya nimong gamiton as an exception nga imong gamiton as your type lines. Tanawa ang formation sa imuhang ridges. Kung ingon ani ang formation sa imuhang ridges, then pwede na siya nimong gamiton nga kini nga bifurcation is your type lines. But on the second illustration, inyo ang makita nga ang iyahang pag-diverge from bifurcation, then ning divide siya into two ridges. Kung makita sa second illustration, is ning lapas na siya. Ning lapas na siya. And pwede nimo siyang gamiton. Dili siya nimo pwede gamiton as your type lines. Nga naman, kining imong gamiton ang imuhang nakabutang diri nga T and T as your type lines. Dili kini siyang bifurcation nga nasulod na sa imuhang pattern area. Nasabdan? Balik ko na ako. The first illustration, wala pa siya mosulod sa imuhang pattern area. Kini nga bifurcation. Wala pa siya ning sulod sa imuhang pattern area. And kana siya nga bifurcation is mao siya pinaka-innermost kung imuhang makita. May pinaka-innermost sa imuhang pattern area. But in the second illustration, ning sulod na siya sa pattern area. Sa second illustration. Ning sulod na siya sa imuhang pattern area. That is why, ayaw na siya gamita as your type lines. Ang gamito ni mga imong type lines, kay nimo mata is the innermost ridges of your pattern area is kining TT. So, mo na siya. So, apply lang ka on cases on exceptional cases na maka-apply ka aning bifurcation. Now, angles are never formed by a single ridge, but by the abutting of one ridge against another. Therefore, an angular formation cannot be used as a type line. Ridges A and B join at an angle, and ridge B does not run parallel with ridge D. Ridge A does not diverge. So, tanaw itong illustration. Kung mag-form siya og angles in a single ridge, dili na siya nimo pwedeng gamiton as your type lines. So, tanaw na itong illustration na supposedly, kung magtanaw ka sa illustration, A and D unta ka, kay nag-run siya parallel. But, pag abot niya sa unahan, there is an angle nga na-form, which is nahimo na siya og si B. So, therefore, gi-join nimo si A and B. Kung imuhang tan-awon, si B karon is wala na siya ni run parallel sa imuhang D. Therefore, dili siya mosulod sa definition na to sa ato ang type lines. Nganingon ta sa type lines, runs parallel. Wala naman siya ni run parallel. Nga naman, ang ka-run parallel ni D is supposedly si A. But because of the angular form nga ning sumpay si B, is naputol na ang divergence or ang running parallel. Therefore, dili nimo pwedeng gamiton nga type lines si B. Dili pwede. Now, ang imuhang tan-awon karon is si C. Si C wala siya ni form og angular. Therefore, si C and D is your type lines. Kung imuhang makita sa illustration, si C tends to surround the pattern area and also D. Si D is ning run parallel ngadto ni C. So, ning kuha siya sa definition na to kung ingon ta og type lines. Now, what is a pattern area? A pattern area is that part of a loop or a whirl in which appear the curves, deltas, and ridges with which we are concerned in classifying the pattern areas of loops and whirls are enclosed by the type lines. So, sa iyo na siya pag-determine ang pattern area. Kung makita ninyo ang pattern area, diyan na nato mag-determine nato sa fingerprint classification whether it is a radial loop, an ulnar loop, or a central pocket loop whirl, or a double loop whirl. So, mo na siya ang pattern area. So, I hope you understand the difference between pattern area and type lines, and also the importance of the type lines in determining the delta.
Thank you and God bless us all. Totoo.